Punta kita ako sa sindad. Wow, sana all. Gutom po ko eh. Dahil kananan eh. Kung atoon. May buntag, sir. Wow, Punta sana ko na all. ray. Sa ato, sir. Order ta ko ka ng kuhan ba? Pila ba na alimango? Kana siyang alimango, sir. Tag 2.5 ang kilo, sir. Nga, kuha na siya. O, kanang lutuon man ni siya na mo, sir. Mo-order mo na. Daghan man ang mga presko da, sir. Kamahal ka ng alimango eh. Sa amo mong god. Amo raman sa piyawon. Oh, ang alimango, sir. Mo ka na pa sayan. Pila po na. Kana siyang pasayan, sir. Tag 2,000 ang kilo, sir. Sos. Samot. Kamahal po na anak. Amo raman ang panuloon sa amo. Ay mo gay baha. Nudsod me. Uy. O, lagi, sir. Naana mo ta syudad, sir. Di naman ta probinsya, sir. Mao ka na kuno kitong dai. Pila na kitong. Kitong, sir. Kana siya, sir. Tag 800 ang kilo. 800. Presko na siya, sir. Kamahal pa po na anak in town. Kung na ipapasa amo, lugok ro me. Manikop ro me ba? Mo ba, sir? Ani, sir, basin ganahan ka na kinilaw, sir. Kinilaw nga mangsi, sir. Pila po sir ba na? Kuha na siya, sir. Tag 200 per serve. Kamahal po na. 200 per serve ba? Sa amo man god, ug nay makakuha mangsi, magpatron me. Mo ba, sir? Mahal man dire, sir. Amo Oy. lata. Wala mi ana, sir. Wala mi ana, sir. Basin gusto ka magkuha, sir. Kuha na sa inyo, ha, sir. Ug lato, sir. Lato. Uli na sa inyo, sir. Mahal gid mo adre, sir. Pagi kuan, sir. Ito lang, sir. Mas pika, sir. Ay Basin lato na. ito na lato. Ampot ko. Bugay pa, sir. Pangutana lang ato, sir. Sabi ito ka na. Uli lang sa inyo, ay. Uli lang sa inyo, ra.